karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Ug ang imong anak sad nga naong sa kwarta, mikagat sa dayon sa kong amahan. Ambinan ko na, li. Ambinan ko na. Ambi. Oh, saan ka na nimo? Itigbas ninyo! Dodo! Dodo, ayaw na sila! Di lang! Dali! Gusto nyo mong akong samaran? Ha? Ha? Gunahong tabo kay mura mong mga sagbo! Asa ko lang ka! Ha? Hoy! Balik ko niya mo dali! Kay kusahuson tabo! May biyang gunahon ninyo! Bukaw na magyugog daw! Daganiyan! O saman! Pabato mo! Ha? Balik ko niya mo! Kay panitan tamo murag kwaknik! Hey! Ala, balik! Balik! Dodo, Balik! nayabag ka! Kaya nagsige makagkatawa din. Nahimuot lang ko nagtanaw sa imong tanawang gunani mo. Nabali ang puan, nabali. Tuod. Hayabag man ka. Uy, mo mas silang gihanlok. Nahimuot ko nabali. Imbis kay tinto, tutin. Nabali. Muna'y angas mga taong hilas manulti. Abi ka og madutlan ko sa ilang pagtamay. Basta bubalik ganito, bubalik to ako, gito labayon, og hinuga sa isda. Pero, dili ka to sila masumbong ni Sir Ed. Aray, masakit sa kong tuhod. Napangos man ni. Liwat guday sa kabagaugnaw si Alexa sa iyang mga ginikanan. Aw, may lain pa. Kinahanglan mo wag tang ginabayhanas kinabuhi niyo ni Papa ni mo. Lira, tabangi ko. Ha? Tabangi ko sa paghuna-una. Maghuna-una tagpaagi. Nga mahanaw ka na si Alexa sa among kinabuhi. May-enjoy ka ba sa atong lakaw? Oo, uy. Tuod, ugma. Mag-meeting na ta. Bahin sa kausaban sa Figura Butik. Ay, ang uy. Di kulbaan naman ko anang imong gipanulti, uy. Karon pa lang ay, mura nagkitbi ng akong atay school ba? Alexa, noy ibutang sa imo na nga imo ang mong negosyo. Busa buhata ang angay nimong buhaton. Aray! Gasakit sa kong tuhod. Ligo lang ako sa suha. Usubay nitabuan ng lira, ha? Iyan? Ang amahan anang imong asawa pa ang nakaingon ini. Yaming gigukod og sundang. Saba ka niya iyan, uy. Nga ko taon nga nakasulti man ka anak. Buhat-buhat sa kag-istorya da. Wa ko magbuhat-buhat og surya eh. Gigukod mig sundang sa imong amahan nga bugaw. Iyan. Tuwa pa inahan mo nga delikado og sakit. Kinahanglan mo pa doktor na ko iniiyan. Kay ba sinatakdan ko skago sa TV sa inahanan ng Alexa? Dito mo sa amo? Oh! Ug hapit mi patyas imong amahan. Dili na mabuhat ni Papa ninyo? O si Dili? Nga nakapatay naman itong imong amahan sa batanon pa siya. Mula ka anak ko, Ed. Alexa, Ako ning susihon, Ed. Mupauli una ko sa amo. pakuyog ni Binoy. Gamitan ninyong auto. Hala no, giato gyud sa duha ka taligatos ang bahay sa mo ginikanon. Di man gitingali ko hunungan aning iyan og lira.
Di gyud man beautiful. Klaro sa mga dago ay tundo, ha? Labi na ko itong lariyang, wag yung labot. Murag yun, iring kumagat. Unsa naman ka man beautiful, surrender na ka. Saon man ako pag-surrender, noy. Nga minyo naman ko. Oh, padayon sugbo na lang yun ay ka naman beautiful. Ayog padaog oy sa mga iring kumagat. Oh, sa makonsumisyon lang namo. O sabay nasuot sa imong iyan. Nganong misong ka man dito sa apartment sa ginikanan ni Alexa, ha? Pa, may katungod ko mangigi. Tungod kay ato ning apartment ang imong gihatag nila. Natural nga hatagan ako sila og tarong nga kapuy-an iyan. Kay mga ginikanan sila sa kuasawa. Mga balasubas to mga tawhana pa. Bito, tito. Pacheck up itas baga, tito. Kay may TV man na yung inahan ni Alexa. Wa ko magkinahanglan sa imong opinyon, Lira. Ug mahibo ba? Ayaw sulsuli kini akong anak. Kay wa panibuot. Pa! Ay sigog sultihig sama anak ko. Kaya ano? Doon na kay buot. Kadto yung gibuhat nga pagsung sa ginikanan ni Alexa. Tarong to. Trabaho ba to sa may buot nga tao? Ha? Pero, angay lang. Hilom, Lira! Wa kay katungod nga manghilabot sa among kinabuhi kay dili taga-anak. O kung dili ka gusto nga didaan ka sa pagsuod din sa akong bahay, ayaw nagsulsuli si Ian sa iyang buhaton. Nakasabot ka? Ha? Lira! Ma? Pa? Ah, may kini anak kay Alexa. Isumbong sa iyang amahan katong iyang anak nga misong din eh. Pa, nga nang nagubot man mo. Gigukod man ko na ni Muslag Sundang. Nga naman pa? Abay sundang, ha? Ang guna man to. Ako makita tigbason yan na hinumdum ko guna man dahil ni mubo man ako lang gunahon kay mo sa sagbot. Pangutan na ng imong inahan kung giun sa nila pag insulto. Pangutan na. Ay, ayaw na lang nigdak, Alexa. Dili, lole, dili. No. Kinahanglang mahibaw ning imong anak kung giun sa tas pag-insulto sa duha. Nagsalig sila nga anak sila og dato, ha? Liman ka, ha? Gingan na nila og tibihon si mama nimo. Unya ako kriminal? Diyan man sad sila mahibaw, anak. Ang mga taong daotag una-una. Dali yung makakitag daotang mga balita. Lami magkay nang ipangmarites ang mga butang nga bate. Kabantay ka na. Mubiya na lang ta din, Hidodo. Mubalik ta sa itong gibiha ang bay. Dili, ma. Kana yun. Anhira ta din eh. Asawa ni kong kasa iyang amahan. Ayaw pa daw. Kabantay ka na. Sagdi lang. Kay di na tumabalik din sila. Kung mabalik sila. Kung mabalik man gani, makita yun nila ang ilang ipangita. Matitanos yun sila ining gunang dumpol sa imong inahan. Dahil na imong gipanghadlok nila pa. Uy! Sundang mo lagi itong gisulti ni Lira. Ay, gunara oy, Alexa. Pag atras niya, natumba siya. Mao nga napangos tumbayhan na. Ay na lang sila to bayi, ma. Pa, labi na gyud si Ian. Asa man ko padaog. Padaog ka ko? Nga 953 man ko? Saba pa, uy. Ikaw, no? Ma, unsa man ka, okay ra ka? Unsa man? Mura magod ka gihubak diha. Ay, okay ra ko. Ay, nasakitan lang ko sa gisulti nila nga may TV ko. Gikusog pag yun nilang singgit. Nakabati na hinuon ang atong mga silingan sa Pikas apartment. Oh, ilag itong ituyo, ma. Aron pa kaawawan mo. Unya, unsa man nagdakag kwarta diha, Alexa? Dakag kwarta? Wa, papa, uy. Sidot ba, sidot? Lagi, uy niya. Paabutan lang gud ang akong sweldo. Uy, May trabaho ka na di ay. O, ma. Ako ang gipamanage ni Ed sa ilang butik nga nagtakilid na. Unsa?
Manager ka na? Oo, ma. Mao nga, magpatabang ko nimo ha. Kung unsaon sa pagpadagan ang tahianan. Baya, murag 5x4. Anong kinahanglan mo trabaho man ka? Ha? Nga asawa naman kang si Red. Mas ganahan ko nga gihatagan ko niya trabaho, ma. Pa, kay mo ni akong ihatag ninyo. Nakauli na kita man beautiful. Aon saman. Gubat ang mahikay karon no. Pwede ako ning bidyuhan. Bahala ka, Noy. Uy. Salamat sa mong pag-uban ako, ha? Basta ikaw, miss. Okay ko all the time. Tuas luyong mga kumag-ay. Wala. Gubat ang gining mahikay. Anda mo na ako akong bidyo, be. Wow. Mao na niya ako gipaabot. Ayaw bagit pa daog ng imong ina-ina ha, Ian. Nga nagpunta ako magpadaog mo ko. Hoy, Ian! Oy. O saan naman? Nagpahaba na ni Mugmayo ang imong ginikanan? Paluway ka, Alexa! Hoy! Salbahis kang dako! Nga na mo magitulog si Ian! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!